tingali na ko sa payag. As maybe pag ko ningabot, dami ni pagilakaw. Kaya nga nga tumingin maalit sa kuan. Tamang barangay center. Panghatag nga kuan. Maintenance. Basta mo rin tako rin kay basta mo rin ko kaya manggunan tako. Ngayon ko sang ipak ko sang mga buwak. Gawaan lang. Manggunan tako sang blango sa likod. Magkaguna kay naiwan. Mayingingag. Biglaan mo ng bike lang kasi mana gabi ng gawas. Kasunod. Ano ka day? Ikaw na mas pila? Hindi ba ng mama? Ayan na. Ikaw na ba? Oh. Dahil tong-tong. Kuyaya na. Di nga kuan. Nuwas ng ewan sa tay. Naliling PM na hanang tanan ningon nga. Patakunuhan di. Stihan dito Cortes, kisak mo tumbay. Sa Cortes, bay to sa mga anak. Pero sa pikas bay, matipikas bay sa mga anak na laki. Bukas Manila. Tuwa ko na tumiste. Alam nga to ko, masakala ko dito, trabaho ko sa Gagaw. Ato ko pa mas bay ni Berlin. Namagay na mutahan na nga. Yung PMC, banin nga. Mula ba siya kanang kami na huwag ka lang nakaminos. Nga na ba nga tuno ha kay doon kong ganyan nga bisag-asa na naman kuno ko. Magdubid-dubid bisag-asa kuno. Ngayon bisag-asa ko. Nga nag-video ko nga pa doon nag-backline. Hintang ko tani si Joe. Hindi. Team Red, di man sang higayon nga magsakay ang motor, di. Bihinay kong baklay ka, doon raman po ito. Kung ka nang nagnaog na di ka sa patusin nyo pa doon sa Isidro, baklay gahapon. Gawas ka, parang magmotor ko, kay hatog ko dito sa Tukmaran. Di ka nang higayon nga, silang tag-motor. Natay mga tiil. Lakaw. Kami ko sa unang panahon, naglumunnig bakla dyan. Kanang sidon karon sa una mo ng bakla dyan. So, pinakakilomit ko. Karon, sa sidon sak din ang kabalhaban, mamiliti kag 200. Kami pang panahon sa unawa, di habal-habal mo. Nungang butik baklay-baklay. Itibag na ito ng imong pangutanahan nga. Asa ko nag-este. Karoon na po ko sa kagalingon.
Mo ni hang kaluyo kagaling yung payag. Higuan. Saka kuan. Lumaguan ba? Hindi ta mutulin. Hindi mo dali agad hangga. Hindi ta makatulin kaya nagsigod sa uwan. Dahil kung plano kay balik na pagkusong dadlaw, magkuha ko dahon. Nasindahan ginagmay, mading naman, hatag ang bawas mga bata, makapatid. Kuam. Sultan. Saan man magkauban man. Simo-simo day kukuan ha. Mani, ngunit punta ko kuan. Kapayas, kapangunit kaya may uwan. Dapat dito, dagso. May patak ka lang. Ito. Gusto din mong tanan, sa lugar. Sa may tulog anay mo. Doon isang payag, doon sa pong tumundang, sigla pong kaglaw-jaw. Nagkaway lingaw, pwede kong kadaw-jaw. Hinggat-gat ng sinukuhan. Dara, nagkagukra oh, bunga. Kalata na. Naghang bunbun. Nagtang sako dani. Thank you Lord. Tagana ninyo asan ni. Itaw na to kugikan. Nagpakuan ko, pagaling ko og bugas. Lalaging na kamaisan. Kamaisan. Pasubida na ko. Gikan bita ko na to sa ubos to ah. Gikan ko ila Layda. Sa ko nagpa kuan ko bugas daan. Kay dinimugan na pud ko. Taas ko lakaw-lakaw basaan ko sa teritoryo. Kay maglakaw-lakaw ramang ko. Bahay sang ujuan. Hapit sa kong kape. Adi mo tadi ko day. Hangat. 5 minutes later. Nahapta. Saging namus. Mingaw dag padag karon kay dos nang ka malis tatay
Ya. Terus bahay si Tiri lang si Amalits. Atang saging. Kuwan gyapon ron. Taka. Kuha og kuan. Dahon. Baka guna-guna kay rapok. Okay. Hello, good morning. Thank you Lord sa kabuntagon, kamatab-tarong buntaga. Gan ako sa lamisa. Kakodong ang dali kong saging na. Diyan. Paper na ginamos. Ginamos. O saging. Buwan gapon dun, pagitag langit. Gapon tani ka lugar, magdahon, mangguna ang takot, ang lataran. Mauwang. Three days later. Hello, good morning. Thank you Lord, thank you sa gasa sa kinabuhi. Kamatab-tarong buntaga. Nakaprepare pa kong bawon sa mga apo. Salamat Ginoo. Bisan tagtodog nagsigig dagok ng taglangit. Nakuaris payag ni Helen. Gahapon man kuning balik. Kay itong adlaw ito man kog alis siya. Kay di mo ko uliin sa di pa ta ko mo balik. Tanda may nag-message na nga mapa-deliver ko mo sa og kuan binumugan matong hangdag hapon sa kasako og tunga nga saging. Katutang saging nga atong dumugan sa Alicia. So pagkakita og kuan. Opo ko kapag og kanang binlanan. Ngita pa kong binlanan ato sa kuan. Ato sa high school sa Alicia. Kay ato sa ko magpermi sunod adlaw kanina mang saging nga ang nadahag ipatiwas ni og kuan. Patiwas og baligja aring hang suki aring eskwelahan sa Fatima. Di mo gabuto sa kaunay magpa-deliver mo ng bugto-bugto. Diya, barato lang saging karon atos kanang lalay tag kuan ra. Tag 10 rang kilo. Tag 10 lamang kilog saging karon og mamalit ka. Ako gani og mamalit ko saging nga para dumog og buhay saging sa dao. Yatag naman ganing tag 7 kilo ang saging ron tungod sa nagkalata na. Agabang mga negosyante sud sa merkados dao ilan nang ipang hagad
Samantalang sa una, mamalit og tag 25, 35, kinabatuhan ng 20, karon di na ka mabala ka og bahin ginig dinungan kay hatag naman nila og tulo 20 kilo. Tong di magdas ng agang adlaw, ang peta daw tulo 20 ra kilo. Pang kuan na jud, pang sakto na jud pang demog, di na jud ka magkinahanglang lusong, wala mang dagdag og kutsara o luwag. Matong saging ang gihatag na Diyos ko. Ano na ko kay dito, tuloy 20 lagi kilo. Ikaw na lagi mo digaw, saging karaghan nagkalata. Manang atos alis siya pod, pwede na pag mawalit daan. Sinang lalay na maligza man sa saging kada semana tag pila ka sako. Manang ang plano ron nga karon semanaha. Mo tambay sa kudanis Herlin. Ay, wala naman ko maginadlaw ilas ang igagaw. Wala naman ko murag sa kabuan, murag kaduhan na lamang ko sa patunghaon. O iskas sa kabuan. Anang mangita ko dahil diskarte nga makamamiso. Kain sakto ko sa igagaw dito sa Bulhay, das ni Agi, katong kakita niya itong pagdibo. Biskut man to siya nga magpa-deliver ko noog magpa-consignment. Diyan ang gichat gapon. Di man siya gichat ako no. Diyan mo talagang may hinugdaghan gapon hangda sa sako. Matong taaban na nisang gidumog. Deliver laman sa kuan. Deliver laman sa Patima. Naka-deliver og mga 55 ka buok. Ang gigama gabi. May dikot na bilin. O isang kape. Luto day ko ron og tinunuan nga buwad. Subakan og tahong og subakan og dahos kamuti. Yara. Ginataang buwad. Subakan og ganas. Good morning. Diyan na daghang i-delivery nga dinumugan. Na. 50 ka buok. Sa kaplanggan ng gamay. Tara. Hello. Good morning. Friday morning. Kamusta na mong tanan? Magkuhan po ko doon isang negosyong gamay para makamamiso. Bernis man ron. Last din na naman ron sa kuhan. Or deliver. Pero na pa ko yung saging para Lunes na po na pohon. Basta mong tanan, morning, Ma'am Wining Ayot. Ma'am Edina Orada Kanyiti, good morning. Ma'am Pilisa Taghap, good morning. Kamusta man diha, ma'am? Oh, Luluman din, kamusta? Good morning. Mama Ainit na tag dinumugan. Bitaw, hala na yung prepare kay mga alas 5. Media. Hatod na ni. Happy weekend na yung tanan. Sa pagod din ng utana di ay asa ko din naggama na baklukos puti Alisyawa na ko sang anak Clarice Cortez. Magsali siya, mangita pa ko, hindi na mangita pa ko gahang binlan arong ato sa pagkos Alisya plaka. Kuan. May kaya na mo bulang mo dito sa Alisya. Kuan, harbisun na mga po yung banatan o suman. Kaya kuan na. Labang nagbulang ho yan. Ma'am Siri Ulrich, ma'am. Kamusta? Sa Kaulig Pinas.
Kaya dan ka dinumagan. Dinumagan sa ni, wala sa pipilit. Kay nagdabos pag saging. Kaukas yung tagdumog kay brato-brato ang saging. 12 kilo na magsaging. Mustamos mong tanan.